Ang bayad niyo, kailangan mo kasi mo. Bayad mo. Asa inyong bayad, kailangan mo ko nimo. Kulang po kay kwarta kol. Wala na kay kwarta. Dito ka, panghugas ito sa galon. Ay, sir, may buntag, sir. Ako din gihatod di mga anak, sir. Uy, magbuntag sad. Unsa din na? Nasakitan ba yung ligtihan daw, sir? Gipauli siya maestro. Ako lang pong gihatod. Luoy po ko ba? Eh, salamat kayo. Musa boss? Oh, amot sa dahilan ano yung sakit ng tiyan ani. Pero dili ko magdugay, sir. Masahiro ay mo ko. Masahiro pa ko ba? Sige, salamat. Dili na lang ako upop siya pabayron kay. Luoy po ko ba? Sige. Okay. Salamat. Wala problema. Di ko na kay itagtiyan ba? Sige, boss, salamat. Ano, nagsakit ba ni Muntian? Unsa din mong gikaon ni ganiya? Sige kaon, wala mo ako nagkaon ganina. Tubig raman akong ginom. Bantog ra. Ngano umpo ka nagkaon? Sa ano pagkaon nga, wala may pagkaon diri ah. Ay, tama din no? Muna, wala mo gud ka, pakaban na god. Tulog na lang ako ni, basig wala ra ni. Inita sa panahon ron, eh. Papit ko diri la pare, be. Kainom sa akong tubig. Pre, kainom ng tubig, grabe. Wow, oy. Na, tubig bomba ra ba mong ginainom diri pre? Nah, wala pa ko kainom man ng tubig bomba, pre. Sig na kay mineral diha. Na, wala jud pre. Wala bugoy ka upper na good. Mao po day, pre, no? Sige pre. Pa. Sakit ang gyapon ng tiyan pa. Hindi na makaya ba? Ngunong gisakitan man nagtiyan, pre. Pagi ko kabalo pre no. Lamda na gikaon, ginom ra. Nah, wa jud lain dahilan ana, pre. Inyong tubig ra gyud. Basin pre no? Basin nga. Tubig gihinungdan ana, pre. Testingan pa na ninyong palit dito sa akong ginapalit ng tubig. Barato na, limpyo pa. Palagi ko ikapalit na pre, kay wa jud ko'y kwarta niya ba sa piso. Grabe po ka, pre. Anak, mo na nimo, pre. Kaysa sa magsige nagsakit, pre. Bitaw pa, mura magkagula kaol ganina. Haul nga, wala sa kabok dito niya. Bihal pa ka mapila na. Jesus tara, pre. Barato na lagi lang tubig dito, pre. Pre, lagi ko. Tara na, pre. Sige pa. Ganahan dyan, sakit ang tiyan. Hindi lagi ko. Tawad na ni oh. Di lagi ko pre, kay wa ko'y kwarta pre. Ah, sus. Kabarato na lagi dito, pre. Kaysa magsige kag inom og bumbang asan taya, ah. Bahala juga pre do. Inaw to ni. Asa dapit kay? Naalan lang diyo, dool na lang. Aqua Marine. New Katipunan, Purok 1. Dool ra na sa barangay. As dool man di ay nya wala pa ko'y kwarta pre ha. Sus. Agan mo, ganahan po kag sigalsa. Kaplo sakit ang tiyan. Tara. Di na. Sama na ni. Kani. Mao na ni. Oh, mao na ni, pre. Ay, tayo sa day, pre. Nga naman pre. Kita ka palit og tubig diri kung wala tay dala galon. Ay, galon naman day. Ako kuha be. Kaya pa mata eh. Daraw. Darang galon oh. Dili man na mao nga galon, pantuba man nga galon. Ha? Isa din nga galon. Ingato nga galon ba? Dili man na mao, pangtuba man na. Alig pud lagi. Saman mo nga. Nag-ingon ta mo daan. Saon pag-ingon nga ni diretso ra mapagdagan. Linggag man. Iskot niya na. Day. Sige, bukuha ko. Pero yung liwata sa imuhay mong anak, pre. Yani pre. Manginumig to ba? Tanawa, pre, oh. Nga na sila kahinlo diri, pre. Ilo jadi sila motirada diri pre no. Hinlo, eh. Wala gi ko'y kwarta lagi pre. Eh, sus, barato ra lagi kay, pre. Tara, mangutan na ta diri akong papila. Tara daw. Kol. Pila niyo tubig diri kol. Tang tubig na mo, diri barato naman. O magpasulot mo sa inyong galon, tagdis ra. O ipa-deliver niyo, 15. Oh, di ba? Barato ra kayo. Barato niyo dahil. Isa ko, isa. Ay, sa o. Sulot ko sa. Galon. Dali na yung isa may kagalon. Ay, magpasulot sila. O, dali na yung tubig yung ipalit, oh. Ay, salamat, Kol. Pre, ikaw ni bala pre. Wa jud ko'y kwarta pre. Uy! Ang bayad niyo, kailangan mo kasi mo. Bayad mo. Asa inyong bayad, kailangan mo ko nimo. Kulang po kay kwarta kol. Wala na kay kwarta. Dito ka, panghugas ito sa galon. Ako pa nagdala sa ila ha. Ako pa napiki. Walay ko kabayad pero nakahugas man.